Subay ni panipagsaka sa ginaghalod sa mga coronavirus cases sa ubang mga nasod, lokal nga gamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, giapod-apod ang mga surgical mask ug alcohol ngadto sa mga kawani sa airport. Gihatagan ang mga frontliners sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport sama sa mga porter makawani sa Bureau of Immigration. 15,000 ka mga surgical mask ug 108 ka mga botelya sa alcohol ang nahatag na sa lokal nga gamahanan nga gihangop usab sa mga kawani. Single use naman good. The next day, wala na po ba? So, like, atong nakita ganina, atong mga porter na to, wagi mas, no? Mo dawat sa sila mga pasahero. So, importante kayong maprotektaran sila kay kasagaran sa mga workers are from Lapu-Lapu City. This is a very significant action coming from the Honorable Mayor because it shows his deep concern over the frontline officers.